Kanmus aman mo nakakita og fireflies o aninipot? Napabay mga aninipot sa inyong lugar? Ang firefly o aninipot usa ka gamay nga linalang apan dako kayo og contribution sa kinaiyahan. Sila natural nga pollinators o tungod sa ilang pagbalhin-balhin gikan sa usa ka bulak ngadto sa lain o usa ka prutas gikan sa lain, sila mahimong hinungdan aron ang mga pollen mabalhin pod sa laing bulak nga mas mahimsog ang mga tanom o mudaghan og dako kaayo ang tabang niini sa kinatibuk-an nga kahimsog sa ecosystem. Kung mawala ang mga aninipot, mabalda usab ang balance of nature. Mao nga bisan gamay na ay kahayag na ilang ikahatag. Kung tanaw nato ang kahayag nga dala sa aninipot, dili lang alang sa iyang kaugalingon, kundi para sa tanan nga makakita kanila. Ang ilang kahayag simbolo sa kamatuoran nga bisan unsa ka gamay ang usa ka binuhat, mahimo kining tinubdan sa kinabuhi o sa inspirasyon. Sama niini kita usab gitawag sa Ginoo nga mahimong kahayag sa atong palibot. Ug kini mao ang atong giatubang karon sa ebanghelyo nga gisulti ni San Lucas. Diin si Jesus nag-ingon, "No one lights a lamp and hides it under a jar." Luke 8:16. Unsay mga punto nato karong adlaw? Unang punto, ang kahayag nga gitaguan walay pulos. Ang naay kahayag angay kining ipadayag. Ang ebanghelyo naghatag og klaro nga mensahe nga ang kahayag kong taguan wala gyoy pulos. Ang lampara kinahanglan ibutang sa taas aron makahatag og kahayag sa tanan nga naa sulod sa balay. Kini nagpasabot nga ang kahayag mao ang pulong sa Dios nga gitugyan sa matag usa kanato. Ang atong kinabuhi murag lampara nga nagadan-ag sa tanang nagtan-aw. Ang kahayag sa atong pagtuo dili lang alang sa atong kaugalingon. Ang kalibutan nagkinahanglan niini. Daghan sa atong palibot ang nagalakaw sa kangit-ngit, sa kasakit. Sila usab-usahay walay paglaom. Kay apan kung kita maningkamot nga ipakita ang kahayag ni Kristo, mahimo kini nga makahatag og paglaom kanila. Sama sa giingon ni San Mateo, "You are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden." Matthew 5:14. Kamo mao ang kahayag sa kalibutan, ang usa ka syudad nga gitukod ibabaw sa bungtod, dili gayud matago. Sa atong kasinatian usahay maglisod ta sa pagpuyo sa kamatuoran isip Kristiyanos tungod sa usahay mahadlok ta o masaway ta o mabasta. Apan kung magpuyo kita sa tinuod, bisan unsa pa man ang risgo, kita usa ka pamatuod nga buhi ang Ginoo sa atong kinabuhi. Sama sa mga santos nga misaksi sa ilang pagtuo bisan pa sa daghang kalisdanan. Kita usab gitawag sa pagbarog sa kahayag nga atong nadawat. Busa ang challenge, ang hagit kanato mao ang pagpakita og paagi nga makita sa uban ang kahayag ni Kristo pinaagi sa atong mga buhat. Dili kinahanglan dako nga buhat, bisan ang gamay nga pagtabang, ang atong mga ginagmay nga pagpasaylo, ang pagpangayo og pasaylo usab mahimong kahayag nga musidlak sa kangit-ngit sa uban. Ang kahayag nga gitaguan walay pulos. Ang naay kahayag angay kining ipadayag. Ikaduhang punto, ang kahayag nga atong nadawat nagtangag usab og responsibilidad. Kung kita nakadawat sa pulong sa Dios o nakadawat sa grasya, dili kini alang lamang sa atong personal nga kaluwasan. Kinahanglan kini ipaambit aron madugangan pa. Ang dili paggamit sa gasa sa Dios mahimong hinungdan nga kini mawala nato. Ang Kristiyanos nga dili mo paambit sa iyang pagtuo, mahimong mapalong ang kahayag sa iyang kasing-kasing. Inigtawag aron na ay
Pauluhon sa pasiunang pagampo, usahay mura tagbao nga muok-ok. Inig paambit sa Bible sharing, usahay na ay magtago-tago kay maulaw og mahadlok nga maoy paambiton. Ang kahayag nga nadawat nato pinaagi sa mga sakramento ug sa pulong sa Dios, kinahanglan natong gamiton aron makahatag og kausaban sa uban. Mao kini ang giingon ni Saint Teresa, Mother Teresa of Calcutta. Faith in action is love, and love in action is service. Ang pagtuo nga gihubad sa buhat, gugma. Ug ang gugma nga gihubad sa buhat, pag-alagad. Ug ang pinakamaayo nga paagi sa pagpakita sa kahayag mao ang pagpuyo sa atong pagtuo sa matag adlaw, sa trabaho, sa pamilya, sa komunidad. Ang atong mga pulong ug binuhatan mahimong panagway sa kahayag ni Kristo. Kung ato kining buhaton, mudaghan pa ang grasya nga muabot kanato. Ang kahayag nga atong nadawat nagtangag usab og responsibilidad. Story time. Bago lamang nahitabo ang despedida ni Bishop Abet Uy sa Tagbilaran sa iyang pagbalhin ngadto sa Archdiocese of Cebu. Daghang mga tao ang misulti og maayong mga pamulong para niya. Apan sumala ni Bishop Abet ang pinakanindot nga mensahe nga nakalipay sa iyang kasing-kasing mao ang pulong nga Bishop among ipadayon. Kini nagpasabot nga ang mga butang nga nasugdan niya sa Diocese of Tagbilaran sama sa pagtukod og balay para sa mga kabos, sa pagpananom og mga kahoy, ug sa pagbarog batok sa korupsyon, dili mapalong tungod kay adunay mopadayon. Bishop among ipadayon. Naay mopadayon sa pagtukod og balay para sa mga kabos. Naay mopadayon sa pagpananom og mga kahoy. Naay mopadayon sa pagbatok against corruption. Ang kahayag nga imong gipasiga, gipasaligan nga ipadayon. Kini mao gyud ang mensahe sa atong ebanghelyo nga ang kahayag nga atong nadawat kinahanglan ipasa og ipadayon. Mga igsuon, mga anak sa Dios. Ang kalibutan karon daghan og hagit sama sa climate change, daghan nga mga inhustisya, pagpangawkaw sa mga naasarenda sa panggamhanan ug ang pagdaog-daog sa mga kabos. Kung ato kining tan-awon murag dako kaayo ang kangitngit. Apan kung ang matag usa nato magpuyo sa kahayag bisan sa ginagmay nga mga pamaagi, mahimo kining usa ka dakong kalayo nga magapasiga sa paglaom. Busa ayaw tuguti nga mapalong ang kahayag sa imong kinabuhi. Sugdi sa ginagmay pinaagi sa imong pamilya, sa trabaho, sa simbahan. Pagpamatinud-anon, pagkamanggihatagon, ang kahayag nga atong gipakita, bisan gamay, mahimong dako kaayo og epekto alang sa uban. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Christ the King Mission Seminary sa Quezon City. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.